Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kining nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Ngano manidong? Hala, may abante! Huwag mo atraso sa balik! Uy! Hala! Uy! Magbantay! Likay na Barbara! Likay! Ay, salamat, mihunong na. Dong. Abi ba na kong mamatay na tabibo? Hey, Albert, dong, unsa man ni binuanga? Pati yun minimo? May kasuko di ka na mo, ha, Albert? Ako'y kasuko ninyo. Nagpahungaw lang ko sa akong gibati. Uy, unsay nagpahungaw? Ngapit man may mamatay sa mong kalaki.
Imo man mig atrasan sa mong auto. Una pa mi kalikay. Maigo yun, Miss Barbara. Ay, oo, mauna dong Albert. Mamatay yun unta mi kung naigo pa. Di mo maigo tungod kay kontrolado kung daan o ganas na kay ko drive ning akong auto kay ika 800 na akong auto na palit. Master ko na kayo ni. Oo niya, unsao man ang among gate dong. Ang among gate naigo man gyud lagi pag atras nimo sa imong auto. Gituyo ko nag-igo. Ah? Barato raman na. Uy, git- Bayaran ko na. Basta igo lang kung nagpahungaw sa akong kayo, boss. Kinsa may nahiubsan nimo. Kami? Dili ka mo. Ang inyong anak nga si Leslie. Ah! Sa? Uy, kay ngano man dong Albert, kay giunsa ka man daing Leslie. Nganong kadiyot ra man kaayo mong nagsulti. Magkapayubos siya. Magkapayubos siya. Ubos. Pero igo ra kung nahiubos. Ang akong gugmaw gusto sa iyong anak wa makuhay. Oh. Napunan gani. Kay grabe kining gibati ko kang Leslie. Kada adlaw, magdako ang akong gusto niya. Magkadako, mudako, ug nadako na gyud eh. Pero niubos lang ko niya karon maong napahungaw lang ko ni bibi. Kay unsa lagi gibuhat sa mong anak niya nimo dong. Mama Mary ni bibo. Mamere nimo dong. Wa ko sugta sa imong anak. O giingnan lang hinoon ko nga nagsabot naman ko no, kita may nagkasabot. Kamong duha sinang Barbara o ikaw ni Bibong. Ako pakaslan. Unsa? Bisan gamay, wag jud ko gusto ng Albert, ma. Ang kwarta ni Albert mo importante kayo, Leslie. Kung siya ang imong mabana mahaw astas kalisod og ikaw, magyaka ka na lang unya sa kwarta. Maunay huna-huna. Wa ko maginahanglan anak, ma, uy. Madato ko pero magantos ko si buok na kong kinabuhi. Ayun na lang. Musugot kong magpuyog pobre basta malipayon lang. Unsay magpuyong pobre unya malipayon. Naa di pobreng malipayon pas dato. Ha? Naabas Leslie? Naa? Hoy, huna-huna, Leslie, ha? Kwarta! Kwarta ang importante karong panahon na. Dili na importante na gugma. Kaya ka na gugma, muturo ka na kung na daghang kwarta, di ba, Bibong? Ha? Og muamba ka ng gugma kung wa ka na'y makaon. Gabitan ng utok ni mo, Leslie. Kung wa ka maghuna-huna sa imong kaugmaon, kami na lang si mama ni mo, Barbara, ang huna-huna, Pagminyo mo si Albert, aron makakwarta ta, makwartahan ta. Nganong makortahan man mong apel si mama, nga ako rin makigminyo ni Albert. Oy, kay ginikanan man minimo, day. Kung mabuhong ka, o natural mabuhong san mig-apel. Kung magminyo kong Albert ug makwartahan ko, di mo maapil, kay di ko makatag ninyo. Pangas ka. Unsa to? Dili minimo hatagan nga mga ginikanan man minimo, Leslie. Oo, di ko muhatag ninyo, aron mo tagam mo. Uy, Ayaw ko ninyo pugsa nga maminyo anang Albert kay wa ko'y makuha, ana. Di ko manghatag og kwarta ninyo kung pugson ko ninyong maminyo anang tawhana. muray gidangat nimo. Basta wa ko'y gusto anang Albert, mapa. Oh, tinuoy, daghan na siya kwarta. Pero ang iyang hambog, mas daghan pa siyang kwarta. Di na ko matun ang iyang kahambogero, ang iyang batasan, ang iyang pagkatao. Pugson magalit ko ninyo, puslan man, adto na lang kong Ramon. Unsa? Kisang Ramon? Si Ramon Kulukoy? Wa na ko'y paglaong, karong wala ka na, ning dughan ko. Asa ko pangitaa, ang banag-banag sa tungang gabi. Ramon! Kuya, wala mo ni mo eh! Maingking pa dahil kag singgitan mon. Pwede ba ingking, uy? Ikaw na guna, Jibans. Ha? Saya ko na gun eh. Basta ikaw, maingking ako. Maingking kong tao. Bisag di ka pa masingit, maingking ko ng naong di mo.
Tarong niya, ha? Sawan, gimingaw kag bok-bok mo. Ay, ayo. Ayo, kumidyar to ako. Naiging bito ko si Businggit. Imo magiputol ako kanta-kanta, nalingaw ko diri. Ay, nangita na mga tao ni mo dito sa puso. Ano pa kuno ka mamumba og tubig dito? Way ayo. Say, way ayo. Way ayo. Muna yung pangwarta, ang pagpamumbag tubig, way ayo. Sakit pa rin bunuon ko Maglisod ko. Nya, ato mga silingan, di nahapit mo suhol ako. Thank you lang. Labi na yung kajibads. Sa? Sige na kagpabomba. Daga na magkagbaldi. Ikaw man pagkano na kung mong timpura. Ori ka matigbak. Unsa to? Ako gitong ako nimo? Ha? Gusto kag punan ko ng bunog nimo? Oy, Ha, Ramon? expression na to. Presyon ka ron. Amigo mo kita. Mag-away pang maros kurungan. Kita, di kita mag-away. Amigo na. Ano tungawan ko nimo? Kumunungo. Tigali kay karipat yun akong kulukuya ka. Kumunungo ni mo. Gusto ka ba? G-badge ko ni, G-badge. Kumunungo ni mo lagi. Ba ra gud. Ba ra gito. Tos kasing-kasing. Sige, ato tos puso. Bumbahi ko kay Wait Tubig Bay. Dali na yun. Inay lang. Mag-ilog. Mag-ilog mo dahil mo. Bumbahan lagi po itong, bumbahan tapong tanan. Hayad lagi mo gurutron. Hayad ko kay bumba ko. Bita-bitaw, lahi ko midya, lahi sa tinuod. Bisag sakit na akong lawas kay lampas pa ni ako bunog. Agis kulata itong gini ka ng lisli. Pero bumbahan ako inyong mga baldi. Di ko munong hangtod nga ba, bumbahan tapong tanan. Pero nanghit ko inyong daan Lasan na akong pamumbag tubig ninyo kay mundang na ko ng trabaho Ha? Hindi ka na mamumbag tubig, Ramon. Nga naman, mag-uusa naman ng di ay Diyan ka. naman lang ka. Magminyo na ko. Magpagkasalming lisli. Ha? Kinsay Lisli? Leslie God! Kinsa man na? Anak ni nang Barbara og Bibo. Magminyo birong karumbuan na. Ha? Uy, tinuod, Ramon. Uyab na demoan ng Lisli di ay. Si Nanay Nida, isa sa mga magpapatunay sa kalidad at benepisyo ng SED Paniawan Coffee. Ang alam ko dito, sir, maganda. Kasi nung nasubukan ko, sobra ang pait. Pero maganda yung pagkapait. Kasi ang alam kong herbal na herbal. Ito ang pinakaiba. Kasi lasa mo yung talagang tunay na pait, yung kapi at saka yung panyawan. Natural na natural. Wala siyang artificial. Masarap ito, maganda ito sa katawan. Ti may baga kadagihan pa nga nakausar itik panyawan nga kapi, ag-usar kayon. Kasi masarap na imas pa iti bagbagi. Ado ti maagasan ng amok. Nilda, Tayokto, Trinidad. Halina tikman ang sarap SED Paniawan Coffee. Hala no, tinuod mong uyab ni Ramon. Ay, wa Ni pa. Leslie. Wa pa. Di pa may uyab. Wa pa mong ko pagkapanguyab niya. Muragi dangat, ingon ka magminyo na mo. Lagi. Dili may uyab. Wa pa ko panguyab niya pero sabot ming daan ka kung manguyab niya, magminyo din mi. Ay, way klaro. Sige lang. Maklaro lagi ni. Huwat mo. Basta manguyab gyud ko ng Leslie niya, uman na. Minyo dayon. Ay, minyo ko ta. na solti ang minyo ay. Kusugto na ka. Ala. Uy, nang amada. Ni ansag ka. Ano mo undag ka man? Pumumba. Samada. Ano undag ka pamundag tubig, ha? Ngawa pa man di mo magkauyab. Mauna. O kung manguyab ka, klaro mo ka, hindi ka sugton, kay kulukoy man ka. Siguroon man mong tao ng amada. Bitaw, maundan ko pumabag tubig kay mangita ko lang pangwarta, manguling ko. Uy, manguling. ka. Manguling ka. Manguling ko. Ngano? May pag-adto ko bangwartas lasang. Dagang kahoy nga mauling dia. Klaro pang magkakwarta ko. May klaro ning inyong pabumban ko, ibay-bayad. Di ato, di mayad bumbahan. Tangkyuhon lang ko ninyo. Wari mo igas kilat. Ay, gato nga man ni mo. Kumidya Gito mo, minimo Kumidya na to eh. Tarong. Was kasing-kasing, kumidya na. Ay! Basta maundal ko pamumba. Lahasin ako ron. Kaya manguling na ko. Alam katigom ko kwarta. Ang gamiton, minyo na mong disli.
Tama di hay, Ramon! Ah. Leslie yan! Dito mo sugot ni mo eh! Hala, dali naman, dali, bumbahe ko. Mura! Mapabumban sa ganang amada? Wa maliki dambal di lagi. Dili tubig puso ako ipabumba ni mo. Adto tasbay. Ha? Adto tasbay, adto ko bumbahe. Wa das bibong, ni biyahe na sad. Tana, ikay bumba na ako, Ramon. Papa di na nga maday. Watay daog, uy. Di na ka mada. Landay pa kasi nga matay. Unsa? Mawala na mong kita? 40 pesos? Di mo nagkaigo. Oh, basta maor na. Maor na akong kita. Nagkaigot ba ko sa kalungnik, oy? O di para lungnik, uy. Tadyo card, para bugas ni. Hapit mo basta itong bugasan. Si bugas. Wa ko maginahanglag bugas. Tuas daghang tuay daghang kaon sa ilang paribibot. Imnonon mo ikuwang dito pero 40 pesos ra ihatag mo na ko. Paligi lain, tay. Kag may kinataga ito mga silingan nga, magpabomba ng tubig. Ang ihatag, taxi ko pesos lang. Swerte lang kay kung doon mo hatag 10 pesos. Kay kulungo ka man. Di ka nila bayaran. Kay para nila wa kay kapuslanan. Kay pahong-pahong kang dako. May lang kong pahong-pahong, tay. Kaya magkakwartam ko bisa gamay, pero ikaw ang butan ka. Gusto ka sa kabuto, magkikakwarta. Sige lang kang pangayo. Unsa to? Sige lang kang pangayo. Sige lang kang hubog-hubog. Inom dito. Butan taga. May pamangita ka kwarta. Ngita ka di ko kulukoy ko. Salig nung kas kulukoy na. Kiboy-boy ko na mo. Namoy-boy kang kulukuya ka. Dili ni buboy ako, tay. Saway rin eh. Saway ha? Ikaw rang naway buot mo saway na ako. Kini saway ay kini. Kinaya. Jukay, ay, kunin ako munog. Muna ni Christmas tree ako na puno na sa butoy. Patsyon tiga. Ayaw, tay, ha? Nagkalagbusit na ko. Patsyon tiga. Hap. Patsyon tiga mo alang ha? Ay, bunog na nasama. Ay, nataw nagtiwasin! Patsyon ko ni! Kaya wani kapuslanan, patsyon ko ni! Ay! Ramon, likay! Palayuan ang mga amahan! Gayawan na natingalin na! Dali no! Dagan, Ramon! Dagan! Dire, sok sa baboy. Sa baboy. Aron dili ka makit ani Jokard. Dire. Na, may baboy na yun. Sige lang. Tipon sa lang sa baboy. Makatabang na nimo kon makitaan ka ni Jokard. Na, ugya ka pasakitan. Pasalipod sa diha sa baboy. Lisura ini din. Adi ay, agwanta ha. Hubog ng imong amahan. Lisod ng pugnan. Bisa ka sa pagkatagok, patsyon ka makitaan ka! Ha? Ramon, nagbitbit og sundang si Jokard. Patay na ko ini. Babay na. Patay na sa mon ini na. O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong may bebenta sa palengke. Magandang balita yan, tay, pero bakit matamlay kayo? Sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talagang tumatanda. Said liniment lang ang katapat niyan, tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang Sad Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang Sad Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa Sad Liniment. Sad Liniment Oil, a quality product of Sad Marketing. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy.
Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.